Radyo sa una. Good morning, wake up. Balik ta mga berante, tig paminaw dire sa itong pagpanaguban sa itong katulumanon, inyong tulumanon, ang tugtugok sa ultra inyo mapati sa matag adlaw katanan, o gikan sa adlaw nga Lunes, paingon nga sa adlaw nga Sabado. Dili di adlaw katanan, kay pagabot sa adlaw nga Domingo, awa man tayo, may programa ka mga religious sa programa, ang inyong mapati pag berante, tig paminaw. O gayon niya, ayon na pagkatapos, sosyon sa nato karon taon, mga igsoon na ang buhatan sa pag-asa, kay dunay duha ka low pressure area ang ginamonitor. Atong susihon mga brad, hindi pabiraw kung galing gini. Kamusta na? Nagkaduol na ba diri sa Area of Responsibilities Pilipinas? O baka inoon wa baka peligro nga mamahimo kini nga bagyo? Kay delikado mga igsoon kung may mahimo kini nga bagyo. Dagan usab niya sa mga igsoon tangawan kawad anong pinayanan kung ilampurnas kini sa baha baka inoon na balod. Ato ning susihon karon mga brad, hindi pabiraw karon taon ang batas pag-asa. Pag-asa gitawagan pa. Sa napay ka-istorya lain no sa gilang kadyot lang kayo kay napay ka-istorya sa lain pod nga mga station kay karon magong oras sa mga igsoon matag alas 5 pasado mo po di ang tiga tawag sa mga kauban sa mga FM station EM station no mga mo nang ginaingon nga ako kagalipay ko gadaghan kayo mga radio station mga igsoon sa matag karon og unya sa mga lugar kay aron nga daghan pud mi nga maghatod og kana ba nga mga impormasyon libre masan mo kung sa inyong mga paminaw no nga mga radio station no kay mo nang gaygon ang trabaho di man nga para sa mo di matapag kompetensya kun dili pag tinabangay unsa kon pag tinabangay sa paghatod sa mga impormasyon dire sa tong pagpanaguban. Ayaw kalimot sa gyapon ninyo kalagad Ultra Roldan sa gosa hantod sa alas 5:30 ha nga magatod sa mga impormasyon dire sa atong pagpanaguban o gisab sa paghisgot sa atong mga butang iskutanan. Samtang ikamot yung dinay ka mga panahon na mga igsoon na hostisya, nang ayo ka ng hostisya o ikaw no sab, desididong mapahigayon sa pagpasakaw kaso, ang usa ka dalaga na unsa man noon, nga gining usa ka dalaga nga kaslon na unta pagkaugma, dispira sa iyang kasal, ay naunsa man noon nga gilapwa-an man noon siya sa iyang inhan sa lalaki, o inhan sa lalaki nga iya untang pamanhonon. Inong danasab nga murag ginintawag baboy nga nangalapwa, nangalaswa ang iyang giingog kamot. Apil basen nini ang uban pang parte siyang lawas. Gikamot niya gini, nagbukal-bukal pa ka ininit nga tubig. Ang gisabwag mga igsoon, gilapwa nga to sa kababay nga kaslonon. Diin kini nagbuyo dito sa may zona Green Hills sa Barangay Suarez, Sierra, Chiligan. Sa impormasyon nga nahipos madod ba nga ang biktima na ilag kini sa usa ka island tahida nga nagapuyo kini dito sa inesgotan nga barangay. O niya dayon gibot niya gusab sa mga ginsakpan sa balisan dito sa may Sierra Chiligan nga ang madod pa nga kini nga biktima nga si gibot niya nga ang inahan sa biktima nag-ingon kini nga diwa ka gusto ang iyang anak sa inahan usab sa lalaki. Salbahay sa sading lalaki ang kanabag inahan. O gani pa man mismo ang inahan sa lalaki nga pangasawon o ng mga asawa mauuntay mga asawa ni ining biktima nga si Ailira Tahida. Di niya gusto nga ngiyang anak nga lalaki magkasal dining maong nga babae. O may na pagkatapos kay dabi kay gugmahan man kining lalaki nga matod pas lalaki nga pagbuot nay. Kay ako ning katungod may man og kita mo mag-ipon nga kini mang babae nga akong gihigog mamayong ikaipon hantod sa katapos ang yugto sa akong kinabuhi ay pagbuti ang akong kinabuhi dabi kay ron kay di magid gusto kini nga inahan sa lalaki nga makasal gid ning babae nga biktimang si Aileen at Tiada nag-init og tubig ganit tawag ka malay-malay ka ng iyang anak nga lalaki nga unsaon ni ininit nga tubig kabya man noon gilaswa gaga namang yabo man hinon gadto sa lawas sa babae hinungdan sa mga igsoon nga pagkakaron gusto gyud sa inhan sa babae nga mubalos pero naaman lang kita hostisya so mo lang ginagiringon nga wa kita mahimos wa kita mahimo gawas lamang sa giego nga pagsubay sa sakto nga mga proseso hinon
gikasal na ang biktima sa iyang kapikas ni adtong September ani atong 14 sa September. Nakasal ra gid sila bisan tuod og nalapwa na mo na nagbaboy. Apan wa pagid wa pagid tinguha mga binati dig paminaw. Wa pagid in town kini mahatag og justisya tungod kay nagduha naman pod. No, nagduha naman pod ang kuan kada bang kini bang babae ang ginahan pod sa babae nga basin onya og madako pa inon ning away. No, hinungdan usab gid ini kabang panahon ang suspitsado sa nasgutan nga krimen nga si Esperanza Bulahan Ruiz ang ugangan na kini sa mao nga mamay nahimo ra magid ugangan so basin pa man unya kon ugaling kini mga binatin dig paminaw maluoy ra kini ka mga biktima pero dabi karon kay ang inahan sa biktimang babae di magyud gusto maingon magyud nga kinahanglan gina kinahanglan gina pasagado kay kaso kay wa pa gani mo na minyo gilapwa-an kana samot na gid in taon karon wa pa sila na minyo gilapwa-an samot na gid karon nga na minyo ra gid sila. Di ba kahinoon ang pagminyo konselo di bobo na lang po ni. Aron lang yun nga, kana bang di siya pasakado kay kaso. Kay basig mapasakado kasong bawsi. No? So, sa kadyot na kayo ha? Kadyot na kayo kay ato sa nanakaro sa pikas linya sa Botan sa Pag-asa. Si Sir Joe Pribaldo sa Botan sa Pag-asa. Yes, Sir Joe, may buntag? Yes? Pero may yung buntag sa mga suking tikpaminaw sa radyo isa. Dito sa pangbuday ng Sibagyong Nipa at sa alas 3 de Banina, ang sentro na nasa 670 km kailangan dito sa Basco, Basanin. Ug ang hangin 55 km matag-oras ug ang pag-uro 70 km matag-oras. Dito sa Polisang Danao, dilay naman sa Bagyong Nipa, dito sa Pektarin. Pwede din nga magawas na sa mga PR, arong adlaw sa Sabado. Ug doon na tayo sa low pressure monitor na dito sa San Jose, Tarlac. Sa Luzon. Yan po niya, o hindi matapos sa doon si Minpa o kaning LP niya na sa Luzon. Ang makapekto dito ito, mga localized thunderstorm, labi na sa hapon o gabi, doon ay mga isolated ng mga pagulan. O doon na ikasarangan, nga ito sa kusong na hangin, ang magiging sa bagataan, nga ito sa bagataan kasarpang direksyon. O ang kadagatan, kasarangan, nga ito sa kusong, ang pagbalon. Temperatura, 23 centigrado ang tubog na won, ug ang kaniton 33 centigrado. Okay, standard time, alas 5:17. Ang sabatan sa Pag-asa Mulugan, Dioptigal. So, Sir Joe, so kaning gibantayan karon ka low pressure, although dili na kayo sa kabalakan sa mga developed into the tropical depression. Ayos na sa kayusan, expected na nga mawala na nga LP tungod aning mas kusog man ni si Bagyong Limpa. So, maupad lang siya sa sirkulasyon ni Bagyong Limpa. So wa na santay karon sa Dios wa na putay kabalakan pa nga danay laing bagyong mosulod karon bulan September. Una pa to sa tunga-tunga sa September, so napagyapat expect although na panangato ang mga past data na to pag September upat ang bagyo sulod sa tunga air. So kanin si Bagyo Limpa ikaupat na ni karong September. Salamat gid kaayo do. At least malampod nga nakalingkawas na gid labi na diri sa Maypulos, Mindanao. Salamat kayo Sir Joe Pribaldo. Good morning, wake up! Inyo naman mga binatin digpabin ang Botan sa Pag-asa. El Salvador, DOST, El Salvador City, kaya may kalabagitan sa amin sa duha ka mga low pressure area na monitor. So, anay angay nga kabalakaan. Doon naman po isa kabagyong sinimpa. So, di na angay nga kabalakaan mga igsoon. No, salamat gid kayo. Abi ninyo, mayong atong panahon diri, may pamahan-pahon diri sa Mindanao. Pero dito sa Kauluhan ba yan? Luoy ba kayo sila dito? No, baha-baha, pagyapon sila dito. So, si Sarah Daling, mayo ko nga may buntag po nga to ni Sarah Daling nga nangamusta sa iyang ginikanan nga si Jimmy Daling dito sa may Kumpol, Katarman, Camiguin. O gusap sa iyang ginikanan. Nya dayon mas may gani ni kay kini mo'y kulba mga igsoon kon mo ni gilapwa-an kay naay badalagang gilapwa. Doon ay dalagang gilapwa-an pero kay buutan man ni. Buutan man ni Sarah Daling nga to anis kawas nasod. Pero naningkamot sab sa gyapon para sa mga anak. Si Romel nga Diacamos may pagpaminaw po di. Og gikamot yang mga benate atong sumpay mga benate di paminaw sa atong iskutan katong Dalaga ba. Nga gilapwa-an sa imbis kaslon na unta siya pagkaugma
O niya rin pagkatapos gilapwa-an hinoon, pero at least nga dayon ra gyud ang kasal, pero wag gyud madayo, wag gyud man kasal pagkaugma kay sa man ang pagkasal pagkaugma nga perte babaga mura man jag baboy nga gilapwa-an. Mas una pa siya gilapwa-an sa baboy nga ihawon siya kasal. Muni nakapait ba? Kining nga 27 anyos, kining nga usa ka Arlen Tihada, kining nga mga biktima nga kaslon unta siya pagkaugma. So, buti pasabot nga dispira sa gabi siyang kasal. Inayon ta nga mag-ihaw nga baboy, maglapag baboy para sa likod-likod siyang kasal. Siya man hinon mo'y unang gilapuan, inay nga baboy nga ihawon para siyang kasal. Ang mo'y lapuan, siya man hinon may gilapuan. Una-una, siguro nga sa bahas, magiginig akong ugangan nga babae. Pero, nadayon naman yun. Nadayon ra gani, iya ra gani, nahimor gani ang ugangan. Pero gipanghimangkak pa siyang ugangan nga sa Esperanza Bulahan Roes. Gawa man ko na gilapwa gipatol lang kuno ang gipatol lang kuno kining iyang kaniyang binaji. Hinungdan kuno nga tungod kay gipatol nagkisi-kisi dito kuno nagkapaingon sa giinit niya tubig. Palusot man na. Mo nang ginaingon nga kada bang common denial. So maing laki gini nga klao kanang may gini mamakak kini nga ugangan mga igsoon kini suspitsado sa Esperanza Bulahan Roes ang kanibitong mga inahan. Ayaw na lang magpamili. Kung sa mga gikagustoy sa inyong anak, hinumdumin ninyo nga dili na kamo ang magdesisyon. Paghabot sa hisgot kung gugma na ganing hisgotanan, dili na kamo mo ay makadesisyon. Ego na lang mo pag-advise nga dong. Munaw na abaya pag-ayo dong ha. Kung patulon manggaling ka nga babae, advice na lang nga dong, nahigugma gikan na dong, sayo na gikan na dong nga patulon na. Basig pagdulo ko niya ninyo dong, basig tuokon niya kagalita na. O patulon na niya hinoon na, kamulo niya montorjak ko na, dahil pagkatapos patulon na, basin niya hinoon magbasol ka, pero ako, imo man nga kasing-kasing, di man na ako kang anak, pero di naman ako imong lawas, no? Imo man ang desisyon kung magmenyo na ka, magpagkasal na ka, wala ko mahimo gawas nga suportahan ta na lang kaisip po sa kainahan, no? Amo magaling amo na lang gyud na ang inyo nga buhaton isip po sa kaginikanan. Pag-advise onya dayon gana bang pagtabang kung unsa may problema sa inyong anak. Ayaw ang papel sa ginikanan ang pagtabang sa problema sa inyong anak, dili ang paghatag og problema sa inyong anak. Kay kung igilapwa mo nang iyang hinigugma, o man ka nagtabang sa imong anak, naghatag man kag problema sa imong anak, kay bisan pag-unsa na iyang unsa ba imong tan-aw ng bayhana, patulon ba na o unsa ba ka maldita ba na unsa ba na iyang pagtan-aw nimo sa unsa man imong pagtan-aw ng babae nga pangasunon sa imong anak. Hinumdumi nga iya pagyapon desisyon pagyapon sa imong anak mo ay matuman. Di ba? Good morning, wake up. Si Flor Lianis Amahoy, may pabuntag di ay. No, sa inyo, karoon ay kapag sunod o pagpaminaw sa matag karoon o gunya diri sa atong katulumanon. Samtang sa pikas nga bahen, kay gikabot yung din mga panon, biyaan na to. Kay gikabot yung gihulat naman sa atong mga pulis nga mapasaan kang gidog kaso. O kanabang kaso nga bossy 9262 kadtong sa kadalagang gilapwa-an nga inay unta kaslon na unta gilapwa-an hinong dan wa marayon ang pinses kasal pero nadayon pag ginaabtan pag pila ka semana ay dayon gikasal gis pare. Samtang ikabot ya gadon na tayo 23 minutos sa nakalabas sa alas 5 dire sa tong pagkabargoban. Samtang ikabot ya gasab kan inay ka mga panahon na aduna kunoy gikabot ya nga 16 na ka mga mag-uuma dito sa lalawigan sa Bukidnon ang kinigipatay nga wa pagyapon matagi og hustisya. Unya dayon ang uban ba na gipasangin lang ba nini nga mga military may nagpatay pero gipanghimaka kusab kini sa mga military garap man gikondinar sa ato usab nga mga kasundaluhan ang nahitabong pagpamatay sa mga leader sa mga mag-uuma di mismo sa may probinsya sa Bukidnon. Gani pa man karon nga bag-o aw sa ka mag-uuma no sab ang giposel sa gigo katulog ka mga lalaki nga nakasakay kini nga motor particularmente dito sa may pipila ka bahen hilit nga bahen sa may San Fernando Bukidnon. Nasa era na sab sa atong gihimong pag-follow up nga to sa San Fernando Municipal Police Station nga ang pinakaulahi nga gipatay mga binati pagpaminaw nga mag-uuma kining usa ka Angelito Marivao nga nag-edad kini og 49 kinsa nagbuyo dito sa may barangay Mabuhay San Fernando Bukidnon.
Gibot niya nga usad kini sa mga mag-uuma mga igsoon nga bukal pud kayo sa giego kapag kanawang iyang ungo nga sa gobyerno. Nasayran po sabi nga tod pa ni Wellboy Lamoy nga nakita mismo sa mga anak sa biktima ang pagkaposel sa ulo sa iya mismo amahan. So morning nakangilad kayo ba usa ka na kontraya murag kalibutan nga gidat-og nimo nga ikaw mismo anak nakakita gagion sa pagpatay ang imong amahan. O niya rayon na pagkatapos gidali kini pagdala pinakadool ka balay tamalanan pero na dead on arrival. No, dead on arrival mga biraw tindig babiraw ang pagkapatay tungod kay ulo ikaw ra kunay maigos ulo di ba ka mamatay. Nasa iran to sabi ni ka mga panahon nga nagtuo gani si Lamoy ang usa sa mga nagwitness nga hinimuan kini sa mga PNP o IEP nga naasahin kuno sa iniskutan nga lugar sa pagpatay sa mga mag-uuma nga gituang sakop sa mga New People's Army kay gidudahan kuno kani sila nga mga sakop sa New People's Army. Pero sa ato po sa side po sa mga military nasayran sa nato mga igsoon nga wa sila'y hinimuan ila kinigipanghimakak na sila ang mipaygon sa pagpatay. Gani pa man parayon pa nilang gimbestigaran hangtod ini ka mga panahon kung kinsa ang responsabling tulo ka mga lalaking armado nga misulod gyud sa balay ngadto sa biktima nga si Angelito Maribao og dito giposel sa may ulo nga bahin. Gibot yag pahantod sa pagkakaroon gikondenar usab sa mga kadagkuan sa Armed Forces of the Philippines partikularmente sa Maya 403 o ingom nun sab sa ato mga gitsakpan sa kabalisan sa may San Fernando Bukidnon ang hinimo ang pagpatay kay imagine mo matod po sab sa ato mga kadagkuan sa kilusang magbubukid ng Pilipinas mo kabat na sa 16 ka mga mag-uuma nga mga sakop sa aban sa mga militanteng grupo ang ipangpatay diya mismo sa lalawigan sa Bukidnon. Pero taman ra lagi po sa pag-ingon nga sakop ko no sa mga armado, kasakop ko no sa armado kusog sa nasod. Nga liquidation squad ang mipagan sa pagkapusil patay pero wa man na kuan nga bang gipanghimakak kana sa mga sundalo. Kay motor pa nga ang ilang pagbuanha dia ang ilang pag-anha dia nga gi-assign siya dia sa naiskutan nga mga kabukiran San Fernando o kana bang sa giigog diri sa may Malay City. O kabanglasan o guban pa, di ang ilang gianha diya mao ang pagbantay sa katawan, dili ang pagpamatay sa mga katao. O, di ba? O sasab na sa ilang giluatan nga mga pamahayag. Gani pa man si Captain Layog mga binatin, di pa meron sa diyang atong gikahinabi, si Captain Ryan Layog, miingon kini nga nagparayon ang ilang gitawag og kanabang services and program, community service and program, sa tuyo usab nga matabangan og ma-address ang problema sa mga tao. Nunot usab sa ilang programa nga dili lamang ang pagkabot sa kalinaw kundi pagbasan og armas paglakag ngadto sa mga rebelling grupo kundi ang paghatag og kasulbaran sa mga problema sa mga tao, paghatag og problema sa manubig og ingon man sa paghimo og mga medical mission. Muna kini mga biratin tigpabinaw ang ginagbuhat usab sa atong mga sundalo uban usab sa pag-abag sa gitawag og local government unit mag-abag og paggatabang hatod serbisyo sa mga mayor. Mo na yung pinaka-importante mga biratin tigpabinaw. Labi na gyud sa may lalawigan sa bisan asa nga lugar sa may lalawigan sa Bukidnon. Si Edwin nga Galicia ang atong board member sa may Busiko mga igsoon may buntag pod kay sa kanuna isab nga nagapaminaw may buntag pod mo dia board member Edwin Galicia. Samtang gibot ya ganoon na tayo di 28 minutos sa nakalabay sa alas 5 mga biratin tigpabinaw din sa atong pagkabarguban. By the way, apiki na kita sa itong oras, gikabot yung kahalton ini ka mga panahon na nasayod na nga ang Department of Agriculture nag-igod nga dili dapat kuno kining uban nga mga local government unit nga giigod nga magkumpirmar nga adunay sakit na nga adunay positibong African swine fever sa ila mismo kuno nga mga lugar. Kay gikabot yung kuno pa nga ang Department of Agriculture lamang mao opisyal nga mapaygan sa pagdeklarar nga positibo sa African swine fever. Diri gani sa may dakbayan sa Cagayan de Oro ang City Veterinary Office. Miingon nga kuan kana bang dili una ko na magpasulod ang dakbayan sa Cagayan de Oro og produkto nga baboy gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar di particularmente sa may Luzon og usab sa may Visayas. Aron nasab nga maproteksyonan ang katawan og ingon sa mga hardware. Kuan pod kana bang posible sab kana no? Ila sad na nga jurisdiction
Pero mula ganang kaingon nga ang argumento man po sa Department of Agriculture nga sila lang nga buhatan maoy gitawag og adunay katungod nga magdeklarar kung positibo ba sa African Swine Fever mga igsoon ang atong ang matag lalawigan, matag syudad, no? Ila po na ang argumento. Si Marisa Visto Silario may pagpamina o igon mo sab nga to kang Marley Lianes may pagpamina sab, no? O naka-live da mga igsoon sa FBA o ganini ka mga panahon na onya rayo na pagkatapos ato ning gihimo sa tuyo lamang mapabot na itong mapalapad ang atong pagkatun sa mga impormasyon sa matag karon unya dire sa Radio Oldra. Onya makita po ninyo sa YouTube. I-search lang ninyo Bisaya kanabang Balitang Bisaya alang sab sa mga igsoon tayo mga OFW nga masayod kuno sa boy mga pangitabo dire sa itong palibot o igon man sab sa matag karon unya mga beratin di babinaw nga inyo masayoran ang matag karon unya nga mga kuan kunong ang inyo masayran ninyo mga beratin di babinaw matag karon unya nga mga pangitabo sulod sa naglabay nga 24 oras alang sa pog panawag kay ang atong kuan no? Ang atong cellphone nga gigamit naka-live mga beratin di babinaw sa atong FB 30 minutos na naglabay sa alas 5 mga beratin di babinaw dire sa atong pagmanaguban karon modaga pagod pa sa ninyo kay gikamot niya ganini ka mga panahon na naningkamot karon ang giingog kamarabaha nga dian kini ang budget dili na kini malangan diya mismo sa plenaryo ang gipaspasan nila karon ang pag-invite o pagpatambong sa mga department secretary sa tuyo nga ilang ma-justify ang ilang gipangayo nga budget samtang si Vice Presidente Leni Robredo matod pa nga giislasan og maayo gikunhoran og maayo ang budget alang sa Office of the Vice President apan matod pa ni Vice Presidente Leni Robredo nga bisan pa man og gamay ra ang gihatag nga budget sa iya mismong opisina pero iya kon paningkamutan nga nining tulo ka tuig nga nahibilin sa iya nga termino dili siya magmakulang sa pagserbisyo ngadto sab sa tanan nga katawhan nga mga Pilipino o manghinaot ta no manghinaot ta mga beratin di paminaw samtang ang auto-pod nga Department of Education miingon kini mga igsoon nga kung ugaling dili gid dugangan ang ilang pundo nabalaka sila nga daghan sa mga programa sa education nga maparalyze kini pag-abot sa tuig 2020 ko tungod kay gikabot yag nga usa sa ilang mga programa kini pag-subsidize sa gobyerno ngadto sa mga senior high onya daghan kayo nga mga nagpa-eskwela og senior high ngadto sa mga pribado nga mga eskwelahan kay nindot kuno kayo nga training ambot nang pud nganong ilang nganong diha man pud sa gobyerno nganong di man pud nila gakakompetensyahan ang training kung hisgutan tang quality of education training og uban pa sa senior high sa pangpublikong tuhaan o gusab sa mga pribado nagpasabot ba gid nga kanabang inotel ang pipila ka mga trabaho kanabang pipila ka mga eskwelahan nga mga pribado kung hisgutan tang itandi ngadto sa mga inotel ang mga eskwelahan nga mga pampubliko iya sa gobyerno mga beratin tigpaminaw kung itandi ngadto sa mga pribado dili dapat mga beratin tigpaminaw ang problema siguro ini tutukan gyud pag-ayo sa Department of Education no tutukan pag-ayo sa Department of Education aron ang mga bata nga naa sa mga pampublikong tunghaan makakumpit gyud sila ngadto sa mga universidad no pero mo lagi na si Secretary Leonor Briones mingon nga unsaon man ini pag-compute kuno galing kini islasan ang ilang budget no onya dayon na dapat unta kuno ang ilang ipangayo nga budget ihatag kini sa kamara kay aron usab nga sila kuno galing aduna may gitawag og problema sa DepEd sila ang basulon kay naaman kompleto sila sa budget pero kung nasasayad po sa kamara maingon man po ang kamara nga daghan pa man kayo mga programa na ito nakalabay nga mga tuig nga wa pa ninyo mapatuman unya karon magsige na po magpangayo naa pa may mga libro diha nga nangalata naman na nas bodega unya dayon pagkatapos wala pa ninyo mapang-apod-apod ngadto sa mga hinterland areas ngadto sa mga grassroots areas no kana bang hisgutan tang mga grassroots o grassroots area mga beratin di paminaw katong anaa sa mga barangay bitaw nga pintan daluin taong kayo unya dayon pagkatapos ang uban ini
sa grade 1 grade 1 paingon sa grade 6 duha ra ka buok maestra. O niya rin pagkatapos ang ilang libro nga gipanggamit, isa ka libro tag napulo ka bata ang magtabang. Naasa man kuno ta makaingon nga mahatag na to nga to kanila ang quality of education. Atong ginahisgotan ginabalikan na to ni pag-hisgot mga igsoon tungod kay samtang nga naa pagyapon sa plenaryo hangtod ining mga panahon nga gihimong maraton ang budget deliberation diya sa Kamara kay sumala sa gihimong pagbutyag ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Kinahanglan nga sa dili pang Oktubre 1 ilan ang mahatod mapasa na nila ang budget, ang national budget nga 4.1 trillion pesos dito sa may Senado mga binating tigpaminaw. Good morning. Wake up. Wa naman dito igong oras mga igsoon dire sa itong panag-uban. May pagpaminaw lang di ay nga to sa kang Jewel nga kabanis kanunay nga nagpaminaw.